Sa sambahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kay Dios. Manausab kanimo. Maayong buntag kayo dran. Ug welcome tong Santos nga misa itong pagsaulog karon sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Sa hilom ato ihalagad to sa Dios ang atong mga personal nga mapangamoy. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa mission simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasyang kinahanglan sa itong makaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Ug may mukitanda ko sa pagsalmo ting Santos nga misa, hinulsulan ito karon ang mga kasalanan itong nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga maagahom matanan o kayo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot so nahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nagamuyo ako nga Santa Maria kaunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kayo mga igsuon aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong tagsa sa Dios nga maagahom matanan o pasayloon sa itong mga sala pero kita niya ganito sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kadamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa Kaya iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios samahan mahagahom matanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamoy. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa imaya sa Dios Gamahan. Amen. Magampo kita. Dios sa gahom ug kaluoy, gipanalanginan mo kami didto sa tipiyak sa pagtungha sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe o gibutang mo kami ubos sa iyang inahanong panalipod. Itugot nga ang iyang mga pangaliya magtabang sa tanang katawhan sa pagdawat sa usag-usa isip mga igsuon. Pinaagi sa imong kalinaw dinhi sa among kasing-kasing maghari unta ang imong kalinaw sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo o paglipay o katawhan sa Sion, kay moanha ako og mopuyo uban kaninyo. Niadtong panahona, daghan unya ang mga nasod nga modangop sa Ginoo, og sila mahimong iyang katawhan. Og mopuyo siya uban kanila, og mahibaluan unya nila nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila.
ug maiya sa Ginoo ang Huda, ingon nga iyang bahin sulod sa balaang yuta, ug pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamong tanan atubangan sa Ginoo, kay moanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon nagdaig kanimo. Nagapanalangin siya kanimo. Labaw sa tanang babayi sa yuta. Pagkatakos daygon ng Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios nga maghatag unta kanimo walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Magganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinud-anon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghayusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo haduol na, sa atong kaluwasan muan isiya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang atong manunubos haduol na, sa atong kaluwasan magandamon ta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikawnong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa sakalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalipog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama siyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug dili gayon matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa-usaon man pagkahimo nini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apad karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, tulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti, o bibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ngayong buntag pag-usab, Happy Pista. Sa makaigsunan kasagaran sa ato ang kasinatian, ang kalampusan nga ato ang maangkon, i-attribute nato sa ato ang mga kaugalingon, sa ato ang mga paningkamot. No? Ang ato ang edukasyon, bahandi, ang atong abilidad sa teknolohiya, magdala ka nato sa sayom nga panghunahuna sa seguridad, sa ato ang abilidad sa pag-umol sa atong kalibutan. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdom kanato nga ang plano sa Ginoo sa kaluwasan sa katawhan mao ang iyang una nga initiative. Gipadala niya ang iyang bugtong anak sa kalibutan in a precise time, in a precise place. Si Maria iyang giandamdaan uban sa tanan niyang gikinahanglan aron matuman ang iyang misyon isip inahan sa manluluwas. Ang misyon nga gawas nun niyang gidawat o pinaagi sa pagtuon. So kining manindot nga paninginan sa mahal nga birhen ato ang pangayoon sa Ginoo nga mahuptan nato diha sa atong padayon nga pagpanaw
nining kalibutan na sa atong pagpalig-on sa ato ang pagtuon. Naunta sa tanan atong mga gihimo, himuon nato kini sa tumang pagtuo o paghigugma. Makaigsunan ang mga pulong nga murag refrain sa usa ka awit diha sa Biblia, ayaw kahadlok. Sa panahon nga ang Ginoo duol, our natural tendency mao ang kahadlok. Kita mahadlok sa atong mga kakulangan diha sa atong pagatubang sa tawag sa tinuod nga pagkabig o pagkabalaan sa kinabuhi. Kita mahadlok sa dayag nga mga babag diha sa dalan sa pagkatinud-an. Parihas ni Maria, kinahanglan mabuntog ang atong kahadlok pinaagi sa pagakos sa kabubuton sa Ginoo uban ang pagtuo o gugma. Samtang nagadugang ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong kahadlok mawala. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Unsa may akong ikahadlukan sa akong relasyon uban sa Ginoo? Ako bang gi-surrender ang akong kahadlok pinaagi sa paghatag sa akong kagalingon diha sa pagtuo? Mahinog palihog atong baguhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga maagahom matanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa mahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tugod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod ka nato, gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahan. Ubalik siya nga may mayawan aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Diha sa pagtuo, mga muyo kita karon ngadto sa mahan nga nagtinguha nga ang tanang katawhan mudawat siyang pagdapit alang sa kumbira sa tunhay kinabuhi didto sa langit. Magampo kita, Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayon mo tubo ug magkabig ug mas daghan pang mga tawo alang sa kumbira sa gingharian. Magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang dili mohimong mga rason aron likayan ang tawag ngadto sa gingharian. Magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga magmatinud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol. Magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga kitang tanan maanad sa pagbudlay alang sa katumanan ug sa pag-abot sa gingharian. Magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Joel Shibari Pari mabayaw na ngadto sa mga altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo.
nga ang mga nangamatay makasulod na didto sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita. Ginoo, kabiga kabiga kami. kami, nganha kanimo. Sa hilom at ihalagan to sa Ginoo, at ang mga personal nga mapangamuyo. Langit nung amahan, gidapit po kami aron makiguuban kanimo sa among pagampo alang sa uban, tabangi kami aron madala namo sila nga ni anang kumbira nga giandam sa imong anak Hesukristo among Ginoo. Amen. Magigsoon pagampo ka bro nga ako yung sakripisyo, dawato sa Dios nga mahal nga maaga humatalan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata nga mga gasa gihalad kanimo kining pangilin sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe ug itugot ka kining sakripisyo, maglig-on ka namo sa pagtuman sa imong mga sugo, isip nga tinuod nga anak sa mahal nga Birhen Maria. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug nataro. Santos nga mahal Diyos ka tunhay mga gahom matanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug natanang dapit. Imong gihatag sa imong simbahan ang bulahan nga Birhen Maria, isip hingpit nga larawan sa pagkainahan sa simbahan ug sa iyang mahimayaong kaugmaon. Siya mao ang birhen kan sang kaputli sa pagtuo, walay makalabaw. Siya mao ang pangasawunon nga nahiusa kang Kristo diha sa walay pagkabugto nga bugkos sa gugma ug nahiusa kaniya sa iyang pag-antos. Nahimo siyang inahan pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo ug napuno siya sa may gugmaong pagpakabana sa tanan niyang mga anak. Siya mao ang reyna nga gidayndayanan sa mga alahas sa grasya, gisaninaan sa adlaw o gipurong-purungan sa mga bituon, nga sa kanunay nagaambit sa himaya sa iyang Ginoo. Pinaagi kang Kristo ang mga anghel sa langit, naghalad sa ilang pagsimba diha sa ilang kalipay sa imong presensya. Itugot nga ang among mga tingog mahiusa sa ila diha sa pag-awit sa imong himaya sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman.
Santo kayo ikaw, ginoang tumburan sa ng kasantos, ipanalangin mong Espiritu aron pagsantos ti maagasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan diin. Kay kini mo ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Hinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalat kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tuod kay imo kaming giisip ang ayan nga moatubang ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahong amahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magambog isabahan atong gabito mga pulong itulo kanato sa atong mga ulo. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan.
Mangay kami kanimo Ginoo nga mo kami luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay mo man langging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa katuguran, hangtod sa Ginoong Kristo gingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ibilang ko kay Diyo, ang kalinaw ihatag ko kay Diyo. Ayo tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunan. Kordero sa Diyos na nagawag ang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawag sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinaw. Kini mo may ugmaong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Ginoo ang lawas ug dugo sa imong anak nga among ikalawat ning sakramento, maghiuli unta kanamo sa imong gugma. Kami nga nalipay diha sa Santa nga Inahan sa Guadalupe, magpuyo unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa panagdait hangtod mubanag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcinea, Spes Nostra Salve.
nobis Bethlehem, ante sus miramus, Jimenez esplendis, in Elius tuus, misericordis tuus, atus converti, et Iesum benedictum horum in Christui, nobis nostrum, excellius Dei, o clemens Sophia, o clemens Sophia, o dulces, Virgo Maria. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo. O palangin ang takamo sa tumayugmao nga Dios, ang Amahano, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalan ng santos nga misa, lakat ka mong isang yaw kung magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Viva Maria sa Guadalupe! Viva Maria Vi- sa Guadalupe. Viva Maria sa Guadalupe! Viva Maria sa Guadalupe. Viva mga Birhen Maria sa Guadalupe! Maayong buntag, happy fiesta.